Ay mga katik-tik, birthday sa akong anak na to sa gawas. Pero pita. Patro, napon mi. Anda ka nga may na sila ba nga ribs, o pansit, o adobo manok. Hi, Mami Inday. Happy birthday. Happy birthday. Hi, mga Ate birthday sa ko, Mami Inday karon. Happy birthday, Mami Inday. Happy birthday, Me. Salamat sa iyong panda. Happy birthday, Day. Apil meron din ka namin may diri sa kuwan. Ang salong-salo na mama, sa mama birthday. Salamat sa imong ipadala nga pagkaon na ipalit. Dapat dahil minawag ka nga, biyasan na paglawas daw ka sa pinabuhin. Kasi ako sa salamatan ako na mo may pera mo ikaw. Napinggapon ka. Pero gusto mo tayo lang meron dito ka ng pera mo. Birthday. Mga katik-tik, kumain namin pagluto sa pansit. Nya karon iso na adobo nga manok na sad. Kata na pud mig ribs. Nya dala nilong agna ana. Ya kana ang ribs nga lat ano pamatangkal, pama bokal. Nga pamihanda-handa ka gamay, bisa lang gibertihan to as layo. Pero naapoy ako Kita
Sige ra yung pagkakalabot sa sabot. Ito bang pilihan ko ano? Gano'y electric fan. Kaso na gawin? Din naman ang isa. Minsan yung isa kamutin. Ilaga. Wala butang green ba? Kana ba? Ay mga katiktik, mo ni among handa sa birthday sa akong anak ato sa gawas. Mo ni kami atag siya isa. Pangkuan niya po, pagkaon-kaon po dire. Napay cake lang. Naapa po cake. Wala talang siya. Pa mo abot, badong nga diari. Tek-tek! Mga katiktik, mo ni among ipaabot iyang anak. Nga nagdala sa cake na iyang kadang-asa. Langgana. Ano si pagpilipi lang? Ama dito. Ha? Dintay mo na og si. Pilipi. Awas ahing. Dili naghapon. Katiktik, inabot ang among ipaabot ka cake, Diana. Rigon. Uli daw, susunod na naman. Lamig na ba? Dali na din. Ito, mura lollipop na uya. Na ay pink roll uya. Kaanan ang kuan tusok. Uya, anaon. Uya, uya. Na ay papilit. Oo, uya. Uya, nanguha mo papilit. Uya, ianak ninyo sa matangal mo chocolate. Uya, anaon ninyo. Ha. Dakat yan.
amahan nga rin noon, kining adlaw, nagsaulog kami sa birthday ni Inday Jennifer at siya sa gawas. Pan Ginoo, dako na mong kalipay nga bisan wa si Inday dire. Pero giiya ra gihapon gi-celebrate pinaagi sa iyang mama nga diya diri sa Santo Niño nga ang imong birthday bisan to ka layo. Tagan ko ang tao, daghan pagkakaligan sa imong birthday ug diha sa imong gitarbawan kanunay ka nasa maayo mong paglawas, safety ka sa mga disgrasya ug ingon man namo ni dire sa imong mga igsoon, sa imong ginikanan, ingon namo nga niya dire dako kami kalipay kanitambong sa imong birthday, nakasaksi kami sa gibuhat sa imong mga kaigsunan o ginikanan dire. Pintanan na among ipangamuyo nga hatagan ka pa o daghan bang katligan sa imong birthday o kining pagkaon nga niya sa mga tubangan panalangin kini nga makahatag ka na mo dugang kusog kalikod kabaskog sa mong panglawas pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. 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 Okay, kanta. Happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy Kanta, B. happy birthday to you. Ano, happy birthday, mami. Happy birthday, Mami. Happy birthday, Mami. I love you too, Neto. Sige na lang. Ano na? Sige. Dua. Hi mga katiktik, kumano may pangaon. Uli lang itong iyang anak sa nag-birthday. Hi mga katiktik, mautong selebrasyon sa akong anak. Busog mi tanan. Nag-angay, sakit nga isa ka layer. Nagkakaon man po tanan. Salamat sa imong pagipahanda, day. Shout out. Tanan, nagtanaw, shout out kang Ma'am Hungli. Serna o kang Sa Hector. Director Serna o kang Ma'am bili kasi Milani. Ma'am Milani o ang iyang bana o iyang mga anak, shout out mo niya ma'am from America. Shout out kang Eden Brenger from Japan o kang Inday Libet Morelos from Japan o kang An Singko from Lebanon. Shout out mo niya. Shout out po ni Mikikay Bingbing ug ang akong igsoon nga si Nining, shout out ug kang Josephine, shout out mo diha. Shout out mo tanan mga katiktik, maura tong among vlog, amping mo kanunay, bye bye.